guys! Maadong adlaw ninjong tanan. Welcome back sa mga channel. Ay, Lixie Vlog. Gaday ko dari sa garden guys. Ning sa kong tanda. Kaya ning uwan man gabi eh. Diyan katong ahang gibuk-bukan dari da. Humok na kajig kaajo guys. Da. Tara skin ken to ah. Hi Ken, good morning. Nas puno as kapayas. Takot na magbunga Ken. Mautan na nato. Sa gulag manok, arang lami ah. Lara guys da. Humok na siya ah. Dus-dusun. Ngani-nganian ba na? Humok na siya. Lahiras katong na dato sibuyas nga ang ipasusulobiyag. Piko nga arang gahi ah. Kuwabot pagatang tijan. So karon day guys, di pa ko magluto. Kaya ning request lagi alya nagsiliksyan nga magpaluto og lumpia, pork lumpia og kuan. Hotdog kay mamon dyan ganahas mga bata pero di man pud angay na permentihan, di man pud permenti na nilang sudan kay na mga usahay namang sudan kuan man sinabawong isda, ligali sinabawong isda. Karning baboy. Aga mong sudan gabi guys kay adobong manok man katong giluto ni Kuya Lem, my love ni Reverse Limbuhol. Si may galuto gahapon. Karon ako sa pay magluto. Kaning request lagi to sliksian nga mga kunoy lutoon ni nagmata ni jato atog pa man. Ing sa Dios ako dari sa hang garden. Tag aban-aban na skin. Asa ni siyang bugwaron guys kay labog humok pagjuta kay unjag sunod adlaw na pug muinit na. Di na ko makapasusulabig. Kuwabot sa juta kay gahi na pud. Kuwabot. Ngani ano na siya guys na. Nakahimo naman kog isa ka kuan. Nakahimo na kog isa mo na nigang giandam para sa pitsay ug mudako na. Nagahang pitsay guys, patong ibaging, kay ingis na ibaging ko no para sure jud ko nung mabuhi kay nagpasusulabi man gud arang daghanan ng liut ra man dadto amo ko makamaupod. Para man panggi pod, para man panggi kay wala pag ko kahibaw lagi nga na ibaging day na ipabaging ni nanay kay arong sure ko no nga mabuhi. Jagahajeng pitsay pitsay agahajeng kuan guys, nabuhi na jud siya guys na. Giganahan pud sila kay ning uwan man. Giganahan pud ko. Salamat pud Ginoo kay di ko makabubo. Kay ning uwan man. Magkuan sa ko dari guys, magdek sa kusjuta sa labong sa pa kay ni ko man dari magluto ko. Tangiran ninyo unja guys. Saan ko anan guys nga naon. Sagdi sa raman ang suko kay mo pargihang pagmata pud. Unja dai guys, trabaho na pud ko unjang alauna kamis mamaalit. Last na raman dirong adlaw guys kay ugma. Magpinirmahay nami ugma guys. Last na raman dirong ugma. Last na raman dirong trabaho ron guys. Kay ugma magpinirmahay nami mga papel. Ganahan po ko magtrabaho. Raman ta pag napay sunod adlaw makatrabaho pa ta. Madi natay. Sadlain. Namin ar ka humok. Diyan mo sakit agatang hawakan danig ingani. Ana ni jang pormahon. Kay mo init na pwede na pud ni siya madutlan. Samtang di pa gahi. Wabuto na ni nato. Naho di ay. Dagko ra magbato. Humok. Mora ni nagbugwan nga nagkuha, nagsadya-sadya. Naraman ni ingani. Isa naraman ni. Matudlo ko nanay, magtanong ko Matudlo gali kung nanay pitsay, di man dahil nga tuon. Ibaging palagi ko to, kaya nagpasusulabi lagi po kong sabo dadto. Hindi diot man. Pero nabuhi. Salamat gapos Ginoo kay nabuhi. Pero ibaging palagi to. Last na naman ron nato mga trabaho. Magpinirmahay na taog ma. Na all ay pirmahan. Na all magpinirmahay. Dara guys, kapit na din mahaman guys. Kapit na maman pero muna pod. Pero okay ra kay humok man.
gawas ugahi kay di ko dani mo kuan haraning pakwas ang kujuan ugahi pa ni. Pero humok man pasusulabi ra lamang ko. Exercise food. Mawa ni ating mga kasakit ug kapungot. Char. Balik-balik na di ko sa garden guys. Sige pull ana mo. Kay mao man di hang ganahan mawaga hang stress basta magngani-ngani ko. Balik-balik lamang ko naram ko sa garden god. Wa may laing mabuhat di dali ta magpa igo-igos mga lapok. Mana guys. Napurma na na ha. Duha na dihang napurma. Para to guys ang nabuhat rong buntaga dari sa ang garden kay magluto na pug ko. Madun na raman naka imo kog isa ka black. Isa ka black. Pasusulabi di kahang naong bugas guys kay galing madaga na pag kurong sud adlaw kay pasusulabi naman pag ang puson. Mga lagi ni kinaag mangga. Ya pagkuha ko sa lapok, ay, susulabi sa ko sa smagol, kay grabe na milit aglapok. Smagol, rabadin ning father. Tabangan tayo, ay na kayo, ay pa, nagdudas tira ba? Maling ikan lagi tas kuan. Para ba ito? Ikan lagi tas sa ang palasyo. Ang pa ni Virginia. Virginia, mga kiniting lutoong Virginia. Maado ka ng Virginia? Ay, ito naglasa. Virginia. Palusuta sa. Palusuta. At silupin ba? Aw ka ni, apakwa mo dyan yung silupin, lusuton mo dyan higaan. Di ba, yayo? Oh, siyo. Ya! Ngara siyo. Nari sa iya, maado ba ka ni? Maado, Virginia bitaw. Lami na dyan yung Virginia no. Nari ba po nga Virginia nga pasusulabi? Wali ba ka lutay-lutay namin hatuga? Wa ba nagit pressure? Dogarang mo nagpalit. Hindi pa rin sa mga itlog. Walang itlog kay gamit panghapon. Ano man? Itlog sa amo. Wag babae. Kaya lagi kay boss ko gahi. Na, ka gahi lagi. Ha? Nga naman rin yung susulabi man na labi aga kamo. Lagi ko ang gudisidan. Lokre kring. Kuha man nila Kuan mo nang kuan na duga lain ba kare kay Virginia man eh. Kuya din ng Virginia kay maglantoy-lantoy. Ay, kuha lagi. Wala to ana lagi kita sa CCTV jud. Gasi. Gasi kay way nakita kita ra. Bitaw. Gasa na kita mo mo guys. Ngano lagi alam to ng tuyon pa magkadid ng nagbaw ka naman humok. Ari ka just gahi nga asar ka gahi. Sabi susulabi. Na mukha ka bagat dog. Gali ka bunghan ko. Hamli ka ba mama? Dusili ama. Iwaan ka ba? Nakukatawa si Mami Raman ng asa, nakukatawa kayo ka. Daplag naman diyang may love. Na-online may love mo abot. Bisa naman, dusila na rin natin. Pero kakao na ta. Ano naman yung gano'n ng siga? Okay, pasok right. Masagain sa naman yung among pamuti dari guys. Kaya wak talaging tao. Adyon kayo nagtrabaho man na rin. Why mo pa kung like abot sikod? Di na dami. Yan sa mga trabaho daling di wa man nakamao. Arso na na. Arson magkadyo ka mong sulod sa abuhan. Ibig kaya kuros gawas. Susulabi man. Anghel magbalantay. Di na ma. Bitara na kapinsihan. Tako naman ang itim-itim. Hindi, magpuli na pag-itim. Di na kay. Ano na, mag-ikimot ang abutag siya. 15 ka buok. O, 16 kay ka 16 malay ukay. Malaki ka na. Mag-ikimot ang abutag siya tansya. Ang problema gawa po yun. Hindi mo ang doon bagay ang abo. Sa gawas. Nalinsa na ka dun. Napoy lumpia mo, nagigana ang liksi. Pork lumpia. Nagkakila ka ba ikaw? Ito yung paluto kang ayos pa. Nagkila-kila kay pasusulabi paluto kuno daning ayos pa man gabi mo nang karon na naman ni. Ang jo in taon ko nga ugma ni taon di kay mag-urus-urus pa matutuon kay pressure pa man. Pressure gaayos pa man. Kani okay pa mas alright. Unahan gid ni nato hay manahon. Well. Mura may sanggutot. Ma mag-isa na lahi. Dahiyon. Kahit nagilahi man ni si Jadngan. Kuhan man ni reverse. Kay Virginia man eh. Pero lamig ng Virginia ba nagalutay-lutay? Lamig mapod. Mingnaw, balag lutay kay lame. Siya! Lagi, ganahan kay. Lagi dyan may lame lagi.
Asa mo mag-break yung mansan eh. Galig na kalig nagtuo kag nakalimot ning wa kalimot. Pizza otso lang. Wala, mananabas ba? Atong hinadan kay. Kuwabot na itong hotdog, pila na ba'y pulda ni hotdog ah. Ano mo yung makita ang away man? Itigiban! Itigiban! Hay, kilo ba? Tessa! Oy! Love you, Tessa. I love you! Mungalis ka, Tessa. Wa ko makaibaw pa! Apa ko, satan. Nga naman, gimingaw ka? Gasay ang giatang, Tessa. Ana, gasaram di ay! Ano yung gasara? Uy, batasan! Gasaram di apas! Kaingay ko pag gimingaw ka, gasar di ay! Ha, hani magasaray! Sa Tessa, night. Manhi lagi. Oy, mag-greet kayo. Happy birthday ni Ate Flor de Lisa. Happy birthday, te! Happy birthday ni mo, te. More birthday to come. I love you. Diyan ako pasusulabi na nang mo. Nipon. Ampuro mo dyan sa ginoo nga maulian na. Di ba, Nay? Greet mong anak, Nay. Mong gams, Nay, te. Salamat sa mong kabutan dari na mo, te. Di na magkita-kita kayo na makadatos imong pamudyo lagi sa mong honey. My love so sweet. Char. Happy birthday, Monica. Nagaan pa ka ang das ng kinabuhi, yung maado na yung sakit. I love you. Great ko, Tessa. Happy birthday, Mama Ika. Ampuro mo dyan sa ginoo kay ginoo mo dyan makatabang na ito. Gatang kagaling nga kung ginoo ko dyan. Diba, Nay? Mong hilap ako na, Nay. Oo. Hala! Hilap na, Nay. Mura magtuwas na. Ate Monikas. Lain na, siya naman mo na. Hilak. Utol ka. Pero karon sa mo just tagbilaran kay check up man. Ano na ba ning wala man mo dosil? Aw, mali ay. Talihurot ng kana. Ano sa magipalit? Nay mo abot dede kahon ko nay. Masuk na sa ulo. Second mother nay. Aw, third mother nay. Sinaon. Imong igsuon. Hala! Dugay panahon na dyan may wala kita sa Wow, third mother na isa. ikatulo na ng mother. Na igsuong na nay. Dadto di ko nagkapla dito. Kagayan di Oro City. Dadto ko lalin-lalin ni nanay sa una. Muna mo abot na excited na ko guys. Makita na mo na kay mo ari lagi to. Bye. Kita na ng third mother. Sila ra ba ito naghinganahan na yung Gladys and hangan ron guys. Sus, ano mo? Gladys. Gladys Smith. Manigos. Manigos ang takuro. Gladys Manigos. Gladys may manigos ang takuro na no. Tsaka Isa, sa pares pa dito ah. bawang na nay. Buwa ko kay Bawa Roma. Hala, Nay. Wala na galing Gladys ko nay. Mutan na kung arin siya din. Ano mo? Pwede ko nay kay gang birth certificate ay saman. Beta. Ito mo ng Gladys May Manigos. Tigam, okay, comment nyo ito. Mi, isa na mi. Gladys me. Gladys May Manigos. Pura ba pura me? Gladys me. Tura me. Ha, ba nay? Alam na naman. Oh, excited na ko guys nga mahuli ka ng third mother. Galing na po fourth mother. Naadod. Kita ba yung third mother? Di ka nuli pangaduan na na. Ay, third mother. Ako sa imong fourth mother. Ang secret. Arali. Sikan model, kasi naman sikan model. Ay, ha? Second mother? Sikan model. First mother? Kasi mo yung first model. Si Rosalina. Nani? Oo, maganda ni Agi, maganda ko siyang bilahan. Kasi, Ag second mother, si nanay. Ikaw. Di ag third. Magana si mga si Arin siya. Lami, din yung naghantay inahan. Dari kayo mo tayo. Antigo. Si nanay din na antigo gaghang inahan. Maayo na lang. Gimurit. Nang kakay mami. Inahan, mami. Ayaw, mi. Lagi magprito na ta. Ito ba, tulin dani. Bitaw mo uli, bitaw itong third mother. At tangiran ninyo guys, kayo magkuhilat yung nakulaan to. Ibaw ano natin, halit yung tingahan, dani tinaod. Iparesto mo nga ka. Eh, kuha man guys, kasi ay sa iparesto na mo dari. Tagamay pa sila ay sa Burato. Manda, di daw mo paresto yan, di ako dito bilin. Ken. Dali, paresto mo na ito. Bawal maghani. O ba, di paresto pa dito, Gladys May Manigos. Mailaman nilog mauli itong third mother. Naino, karong pizza na mo kunong, oh, sino be? Pizza jeans mo kunong mauli. Mahapit na. Mag-eleksyon. Inangga dyan pa ko dito guys. Basi nadadun ko dito. Nadadun ka sa bayan nay. Haras na nay. Nay! Good morning my princess of my life. Char. Sir, grabe yung malabi kayo ng bako na kayo eh. Malalay ka ron be kay. Nakagkatawa. Ikandaag bitigas loto.
Hanim to tanaw na nagabi, TV, luto man to. Hatag makaglumiro, nakadangag ko. Inggaw, sa lumiro sa agi. Hello guys, subscribe ang channel. Salamat po kay na-monetize ako. Salamat sa Ginoo, salamat Salamat din guys. mag-upload ko di kadto kanang sa Gonson kay busy mo ko eskwelahan. This is yung pagkapulis. Ganahan mo ganang mga gitar-gitar. Visit ang channel kina may upload to update. Magka-recover po mi. Hindi ako pa sa. Pagkulap na dyan. Wata ka pong collab di Aisa. Wata guys, kay pasusulabi mi na to. Urot-urot mo siyang gitar. Bukto ko mag string. Hala, pagod na! Tawa lagi. Labi lagi. Hala, lagi rin. Hala, lagi. Sabaan na tala ng mamaali. Dalas Lexi guys, gatong na. Good morning, baby. Good morning, guys. Good morning. Di magtiwas si mama magluto kaya mag-eat na ta. Magluto pag kugbuwad kay ganahan si kugbuwad. Prituhan na ba kaya sayang na yung mantika na. Papay mantika. Sila guys, naman na nagluto lumpia o hotdog na arson diri dia. Kaya ko kabantay gani alis dyan nagpasusulabi lagi po. Dada buwad urus na. Arson agubanay. Makain pa na. Daga, alami agad ganahan di kugbuwad guys. Balag, sinig buwad dos kay. Daghan makain luto. Lami din yung buwad. Kanang balik-balikokon. Ay, anong mga pamahaw na ta. Dato inin-inan nga kan guys, bangus. Wow. Mamahaw na! Lami sa ulam. Mamahaw ta guys. Lamig sid anda pigimong nanay da. Inaksal nga taong ibutang nga ginamos arang lami ah. Mo. Sige na din. Dapat ni Ariel. Oh, magwasag, maghunaw sa mo kaw. Kawalyan na kaw. Mga unta, guys. Mga anta guys, mga anta guys. Dara mo. Elena ken pagdagi mo kuan ken daragi mo da. Kare magbutag lutog sa kadaghan na kay rong di masayang arong mahurot ninyo. Ay, ikaw. Mayroon, gara na, kaya marakapatag lumi. Hi. Dara deg my love ni reverse guys. Char, ganahan. Kali ka masunod ka ng untok. Hani sinuban. Masunod ka ng nai. Manok. Timpla sa mo kuan kaw. Magatas mo. Ah, maginungitay sa kuno sila guys. Kay mo tan ako basig di na ako makatuon dani magkaon ko. Katawas lang san. Sana all. Sana all, nay mo hungit. Nagakan humita ka na panabatang na may akala may humiti. Sana all ang gamay. Pinabatang gamay. Akala may humiti. Char, oy sama. All. Pabay sudan. Tawag sa dan. O dili man sa dan. Sana all, hungitan. Maluto. Puluto na ito nang. Awahe. Hungitin ko niya, us buwad. Hungitin si us buwad ya. Ay, papaya sa to. Ang gitahan. Butangag manok na. Halang-halang ba? Sa gulag susuin si. Say sa guldan? Susuin si. Susuin si. Bitaw guys, mga ata. Mga ata! Tama kinako ginagwapuhan hang Uncle. Uncle Roy lang sa kala. Hi guys, mga tanin to guys. Nga may lagop na lang gali. Mutho ba ni kadlaw. Gani ang adon tapis. Ubos. Stendahan. Matay dun. Matay dun. Wani ka tukunan. Lawa mo ka tukunan. Sana all, likan diis. Was na lang sa tatay. Tapos ubos, agas gawas. Nag-date. Nag-date sila nagsitatay si Mama Ali. Nag-tiktok. Nag-tiktok siya kay nahaman naman to kumahaw. Nandiyan guys, marami yung vlog rong adlaw ha. Salamat sa isang pagtanaw. Salamat, ano! God bless ninyong tanan. Amping mudha kanunay. Thank you for watching guys. Bye!